The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gidapit ka ingon nga magtutuo sa paggamit sa rebound technique, the recovery technique of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Therefore, humanimubuhata ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, o ganano sa ikaw pagkikambitay sa Dios, o maandam na ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa panalang kanimo higala, nga dili paluwas ang imong pagabuhaton, mao ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, o ikaw maluwas, humanimubuhata ka na, o aron ikaw makasalmot na usab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Magampo ta. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, no meaning in life.
It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you're doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God the Holy Spirit will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. For we ask it in Christ's name. Amen. Well, anianausap kita sa atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios o nagapasalamat kita unas tanan sa Dios sa iyang paghatag kanato og lugway sa atong kinabuhi, iya pa kita gipabuhi, nagaginhawa pa kita karong adlaw, nining higayuna sana ang atong pangisip og we are askil ang atong panglawas. I hope you are. Og kining tanan gumikan lamang sa mercy, love, and courtesy and grace of God. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Well, karong adlaw, doon na kita pinalain sa mga pagtuon sa pulong sa Dios, agi o pagtuki sa mga ingnon ta mga sinugdanan nga mga doktrina, mga pagtulunan sa Biblia. O gantong pagaisgutan ang naglain-lain nga mga pagtulunan nga sarang na tumagamit sa atong adlawng panginabuhi ingon nga mga Kristohanon. Okay, unas tanan, ang grasya sa Dios ato naman kining gitun-an adunay laom nga kahulugan alang kanimong Kristohanon gikan si gayon nga imong gidawat si Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas, ang pahimutang na sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon mao ang grasya sa Dios. Grasya ng tanan. Well, imong yung if you try to figure out unsa gyud ang mga grasya sa Dios, hapit tanan gyud ang tanan nga nagpalibot kanimo grasya. Okay? Unas tanan ang kaluwasan grasya. Gani gasa ka na sa Dios, way bayad. Og ang tanan sa akong ginaingon ang gipahimutang na sa Dios, giandam na sa Dios alang kanimo, alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Iyan na ning giandam sa kaniadtong wa pagtanan. In eternity past, wa pa himuang kalibutan, wa pa gyud ning tungha ba. So, iyan na ning giandam sa iyang pagka-omnisyente, sa iyang dili matugkad nga pagkahingpit sa Dios. Iyan na ning nasairan. Hibaw na gani niya ang imong pagkatao, ang imong pagkaikaw, naibawa na sa Dios. Sa in and out, tanan. From head to foot, tanan. Labaw pa niya ang iyang pagkasayod, kinsaw unsa ka. Mong iyan na sang nahibawan sa iyang gumikan sa pagka-omnisyente, nahibawan na niya. Sa pagkatao niya mo ng kalimutan na, nahibawan na niya. Ang imong tibuok ka kinabuhi. Nahibawan niya nga ikaw mudawat sa kaluwasan at the point of your life nga you will hear the gospel and you use your free will, your volition. The positive Paul mo tuo ka kang Ginoong Kristo nga ingon nga imong manluluwas, nahibawan ka na sa Dios. O kay nahibawan naman niya, iyan ang giandam-daan ang tanan mga pagsangkap alang kanimo nga sarang nimo magamit sa imong pagkinabuhing Kristohanon na. Hangtod nga kuhaon ka niya gikan ning kalibutan na. You are covered by the grace of God. Ang sa ti kanunay natong balik-balik may tungkol sa grasya. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Dili na to dili na to na mapaningkamutan. Di na ka makapaningkamot. Di ni mo mabuhat
nga imong ikatampo niya na kay kanahingpit na ng grasya sa Dios. So grasya sa Dios. Ug ato namang gihisgutan nga ingon nga Kristohano na ang imo na karong sundon mao ang mando na sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18, 2 Peter 3:18 nga nagaingon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kung imo ka ng ablihan imo Biblia, na klaro kayo ka ng pagsulti sa Dios nga kita patubuon. Unsa? Patubuon. Unsaon man? What is the mechanics nga matubo ta? Magtuon tas pulong sa Dios. Kini nga atong ginahimo. This is already the process. So patun-on tas pulong sa Dios. Ug di ra ba kay sinimana, binuan, tinuig, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ngano man? Tungod kay galamiton ka na nato sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga Kristohanon. Kay kanarang pagiha nga ang Dios mahimaya nimo sa inig ka dangat na nimo Dios kinatumyan niya na nga tumong nga mao ang spiritual maturity. Na inundom ka pa ba sa tulo ka ang sa spiritual growth? Una, baby believer. Bago ka pang na tao pag-usab. Bago ka pang nahimong magtotoo. Patun-on ta sa Dios sa iyang mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Sinugdanan, basic. Okay? Fundamentals, mga basic. Kay baby believer pagod, gitandi man tagod sa batang masuso. Hindi pa man tagakaugahi kay masuso pagod, wapugoy ngipon. So mao na nga ikaw, batang masuso, unsay gikinahanglan? Milk. Okay? The fresh milk. Ang milk dihagitan din nato kana sa basic doctrine sa pulong sa Dios, pagtuon niya na aron ang bata mutubo nya humans baby believer. Unsay sunod? Ang imo nang imo nang dili pagkahamtong napaka sa bayong-bayong. Okay? Baby believer, unya ang sunod, adolescent believer. Okay? Ug laki ka pa, bayong-bayong, bae ka pa, dalagita, unsa ka na. Ato lang nang gipang tandi. So, ang ikaduhang ang mao ang adolescent believer. So, adolescent. Patun-on na puntas mga pulong sa Dios nga appropriate o fitted nimo nga adolescent. Okay? Di pa kakatugkad usab sa mga gahi ka mga advanced, dili pa. So little by little, ngadto. So adolescent believer, padayon ka sa pagtuon sa mga little advanced na. Okay? Kay mura mangukagi tandi na karon diha sa sophomore. Okay? Na by the way, kining pulong sophomore, kombinasyon is duha ka Greek word nga sophos ug moros. Ang sophos, wise. Ang moros, fool. Okay? So gitapo na nila sophos, moros. In English nga sophomore. Okay? Now, kini mo niya, kinirabang maong stage pagka sophomore is the most delicate stage. Nga naman. Tungod kanyang ang pagka sophomore, mura ba og nanakay nakatunan, ginagmay, unya, mura kag abuton ka og unsa. Panghambog na nga nakay daghang nahibawan nga ang tinuod wa para ba. Ang pabambot pasabot, ang pang-imong nakatunan. So mo na delikado. Mo bitaw nang gawas ng in English nga sinultian nga little knowledge is what? Dangerous. Na mao na.
Ang sophomore stage is the most dangerous o critical nga stage. So, unsay ayaw na nakalimti. Sophomore is taken from two Greek words, sophos, means wise, moros, fool. So, wise and fool. Nabitan na kuha na mo rago nag-iingon na oxymoron sa in English pa. Okay? So, opposite mga description. Therefore, adolescent stage, adolescent believer ka na. Padayon sa pag kat-on sa pulong sa Dios hangtod nga makakabot na gyud ka sa unsay kinatas ang ginganlan na nato og unsa spiritual maturity stage mo nay kinanindutan na kinatas-an na nga nanana diha sa kanang higher ground mo nay giingon, higher ground of spiritual growth. Kay ngano mo nay stage, that is the stage ang nga diin matagamtaman mo na ang umaangko na nimo ang unsa katakos, capacity. So mo naging capacity for life na nakay katakos sa pag kinabuhi, katakos sa pagdawat o mga panlangin, katakos sa pagkalipay, see? Capacity for happiness, for blessings, for life in general. So, kaya na nimo how to handle any kind of life, be it in prosperity or in poverty. You see? That is the capacity stage lagi. So, tiyaw mo na ang katriling na kay actually, kanang capacity stage, nga spiritual maturity stage, mao na ang in the super grace diha nga nakabot gyud ni Apostol Pablo ug daghan sa mga giant believers in the Old Testament na kabot kini og sa atong panahon usab daghan sa mga magtotoo nakakabot niya na ug nakasinati na gyud sila sa unsa ka mabulukon, ka thrilling, ka adventurous, exciting, sophisticated, unique nga matang sa pagkinabuhi. O na nga itong gihatagan kanig emphasis kay just to make our fellow believers realize nga ang Christian way of life dili ni ingon-ingon, dili kay ordinaryo. You see? Daghan mas mga Kristohanon nga wa gyud sila makaamgo. They don't have any clue yet. Why? Kay wala lagi manggitubo. Naimo ganina silang imbitahon mag-Bible study ta minsan. Busy ko na pa ko yung pagbuhat na pa ko yung lakaw. So that means that is your attitude towards the Word of God. Now yun say prinsipyo. What your attitude towards the Word of God is actually your attitude towards God. Prinsipyo na. Kaya nga naman, di man ganin na ni mo mabuwag kining ang pulong sa Dios ug ang Dios. You see? Ang pulong sa Dios mo ang Dios. Na makita nimo si ato ning giat-at dinhi pagpasabot nimo nga the Christian way of life is a sophisticated, unique, marvelous, fantastic life. Thrilling nga pagkinabuhi, kulbahinam. Yeah. It's about time to realize nga karong panahon na labi na. Nga panahon karon nga ang mga katauhan, mga apil na ganing mga dili magtutuo, nagsaulog sila kunuhay sa giingon og unsa kanang Holy Week. Mabitadang maura po ng mga tao bitaw mahinumdum na po sa 7 ka pulong ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Maura na panahon nga mahinumduman nila. Ug mura balag routine lagi na. Wa gyud mo duot na mo mutuhop nila. Mao bitaw ning lahi ang usa ka Kristohanon nga naay doktrina, naay pulong sa Dios sa iyang kalag. Kay
sa panahon nga mo celebrate siya usa ka ingnon ta na ay kasaulugan ingon nga Kristohanon. Now you have to know the meaning behind it. Kaya na may prinsipyo laging kaingon, ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. Na I hope matuhog nimo ng maong prinsipyo. Okay, padayon kita. Nahinomdom na ka nga bahin sa doktrina sa kaluwasan. Ang una nga maing balita nga gisangyaw dito sa Hardin sa Eden. Gihimo ni, that was the first gospel that was preached at Garden of Eden. Na nimo mabasa Genesis 3:15. Kinsa ang unang evangelist? Si Ginoong Hesukristo. Kinsa ang unang mga tigpaminaw? Ang unang laki o unang bayi. Okay? The first man and his wife. Now, ato naman hindi pasabot nimo nga bahin sa kaluwasan daghan kag mga butang pangkinahanglang imong masayran may tungod nini. Diya sa Roma 5:12, wherefore as by one man, Adam, sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Sundan po na sa Roma 3:28. No, I mean 3:23. I would like to make this correction. Romans 3:23. Nun sa gisulti. All have sinned and come short of the glory of God. Mo kana gisulti diya sa Romans 3:23. Now, ang may balita sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo, this is addressed to all mankind. Nainumdum ka sa the shortest message nga a believer can give to an unbeliever. The shortest message is believe or burn. You see? Duha ra sila kapilian. Bugato naman sang gisgutan nga dunay duha lang ka klaseng tao nining kalibutan na. Dili laki o bayi, kundi believers and unbelievers. And then we have already mentioned the two kinds of unbelievers. Duha ka klaseng mga dili magtotoo. Sa in English mo nga kini sila mga unregenerate unbelievers. Na ay mga unbelievers nga who are ascetic. Ang buta sabot, mga relihiyoso, mga self-righteous, mga naginganlan sa kadaghanan good people, mga talahoron sa katilingban, mga halangdon, way kontra, mga inimbahon, way mga bikil sa uban, dili kanang honest nga mga tao. So, in general, they're good people. Mo ni classes mga unbelievers. Ascetic. Okay? Ascetic. Unya, ang ikaduha nga klaseng mga unbelievers, itong mga lascivious. Unsa man yung lascivious? Mga immoral, mga promiscuous, mga mga mapatuyangon, mga druggies, mga palahubog, marabagi sa likway sa katilingban, they are not assets, they are not mga law-abiding citizens, mo ni mga lascivious, bad in general. Inganlan na sa kadaghan ng mga daotang mga tao, evil, bad, immoral, mga dili magtotoo, unbelievers. Unya, adto sa mga believers, doon na po'y duha ka klaseng believers. Ang una nini, mga losers.
Sa mga losers, mga negatibo, sa in English, ang atong i-describe nini, they are lethargic, recalcitrant, negative kinds of people. Negative, mbot pasabot nga, why gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mga magtutuo, ha? Daga bagang duot sa mga katawhang mga magtutuo. Why gana? Wa gyud. Wa sila interes, why gugma, why kaikak. You see? So therefore, may na sila kung ako'y panahon, anak. So they are believers sila. Kung mamatay ni sila, antos langit. Pero may mga reward dito. Kaya nga naman, mga negative man, mga loser believers man. Ang mo nang mga loser believers, ha? Nya unsang kaduhang klase mga believers, mao to mga winners, mga mananaog. They are spiritually mature, positive, urot-urot gud ang ilang attitude ngadto sa pulong sa Dios. Nga maginamhinam na sila nga panahon nga magtuon sa pulong sa Dios. You see? Na ikaikag, kainit, na gugma, ay mga tinguha nga sila makakamot sa paghimaya na sa Dios. O kini sila ginganlan na remnants. Kini mga magtutuo nga mga nanaog, mga winners, remnants. Ano si remnants? Mga salin. Kaya ang ihagod sa Dios, mga salin ra. Nagklaro na ito ni mga salin ra ang iyaha sa Dios. Asawan ni mo makita sa Biblia. Mateo 7, 13 o 14. Unsa gisultis Matthew 7, 13, 14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Mga remnants. Mga nga ikaw karon nagpaminaw niini, try to evaluate yourself. Where do you belong? Ay magkama hisod niining mga klases mga tao. There are two kinds of people walking on the face of the earth. Believers and unbelievers. But there are two kinds of unbelievers, two kinds of believers. Where do you belong? Susihay mong kaugalingon. Labi na niining inyong pag-celebrate karon sa unsa? Semana Santa. Okay? Lent. Susihay mong kaugalingon. Mao ni panahon nga ting susi. Okay? Sa atong pagka-tao. Susihon atong pagkatao. Now, so mao na nga gikinahanglan kini mga butanga. Ug ato man sang gihisgutan may tungod kadtong the first creature of God. Dili man ang tao may first creature, ang mga anghel. Okay? Si Lucifer may leader. And the millions of angels. Diha makita sa Colossians 1:16, God created them and all the things, creatures, visible and invisible. Mao kanang o ato naman gi-relate nimo the rest of the story, the order of creation, o gitagaan kanan nako some kind of a memory aid nga Guam, the word Guam. G stands for God, U stands for universe, A stands for angels, M stands for man. Now, ugat ko nung gihisgutan usab nga ang Dios pagkakita niya through His omniscience, nakita niyang dangatan ra sa tao, human laglag ang tao, gumikan nga misupil ang una na itong ginikanan. Misupil, pinagis pagkaon sa bungas kahoy nga gidilis. Kay kadtong kahoya mo pag-ila sa maayog dautan. So, pagkaon nila ito kay that was the first violation, first sin of man, of God's creature. Mao na nalaglag sila. O pagtanaw sa Dios sa iyang omniscience nga wa may laing dangatan ng tao, impyerno raman,
So may patawag siya tigom sa iyang mga sakop sa balang Trinidad. Diyos nga anak ug Diyos Espiritu Santo iyang gitawag in the Eternal Life Conference dito sa langit. O iyang giingon nga sa man nato ning atong binuhat nga tao. O man laing dangatan na nila o man laing destino impyerno raman. So atong himuan ning paagi nga mahibalik sila. So, may voluntaryo sa Ginoong Kristo. Ako yung voluntaryo. Magpakamatay ko sa tao. Magpakamatay ko sa ilang mga sala. Dito sa cross, ako magpalansang. Magpakamatay ko. Aron pagluwas nila. O ang Espiritu Santo po, may isa siyang kamot. May ako po, may mupadayag, mupaklaro, mupatinaw, bahin sa plano sa kaluwasan. So, manana. Katong ilang pagtanyag, silang kaugalingon, that was unsa to give the stimulus sa tao. Ang ilang buhaton igo lang pagtuo sa buhaton na sa anak sa Dios dito sa cross ug sa buhaton sa Espiritu Santo pagpadayag, pagpaklaro sa plano sa kaluwasan. Mao na. So the bottom line, the issue is the Lord Jesus Christ, not sin. Nga no mang di man ang sa. Kaya ang sa iyang lukaton dito sa cross. Naklaro niyo mo? Iyang lukaton ng tanang mga sas, tanang tao ng kalibutan, gikan sa unang nahimugso ng kalibutan hangtod sa katapusang mahimugso. Tanang sa, mabitaw tong ni ampo si Ginoong Kristo dito sa hardin sa Getsemani. Katog niya ampuha. Dala niya ang kupa, kaya katong kupa na puno mas atong mga sa. May ampo siya siyang amahan ko. Kung mahimo ipalabay unta kining mong kupa, ikan ka na ako, di man ang akong kabubuton na tuman, kundili ang imuha, katuog niya ampo. Iyang hangyo, ang iyang tulo ka apostoles nga pabantayon, samtang siya nagampo, nangatuhog manoon sila. So dito nagampo si Ginoong Kristo dito sa hardin sa Eden. O kadto laging sod sa kupa puno sa atong mga sa. Ano na to? Nga ang issue lagi sa kaluwasan mao si Ginoong Kristo dili ang sala. Kay iya mang lukaton mga sala. Ang buot sa Dios mao nga imong tuuhan nga si Ginoong Kristo nagpakamatay tungod sa imong mga sa. Mura. Tuuhi lang sa iyang gibuhat dito sa cross. Mao na ang issue, faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wala na pakapin. Di na madahan na yung mga binuhatan. Ang ano man. Ang siyang isulti si Piso 2, 8 o 9. Okay? We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Nana, why makapasingarbo? Ako rin may laki, naluwas ko kay may kung daghang ko mga binuhatan. Dili. In fact, unsa isulti sa Dios sa iyang pulong, may tungod mga binuhatas tao. Filthy rags. Sabi ni sa unsa, mahugaw nga trapo ang ato mga maayong buhat. Kaya kung imong tun-an na sa as we go along ng atong pagtuon sa pulong sa Dios, doon ay duha ka klaseng maayong binuhatan. Maayong binuhatan, ha? Good works. Duha ka klase. Dios nun nga maayong buhat o tawhanon nga maayong buhat. Unsa man ning Dios nun nga maayong buhat. Unahon na itong mga tawhanong maayong buhat. Unsa man. What are good are good works of man? Human good works. Okay, the definition of human good works is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Tanan. Bisag sa imong buhaton. Bisag unsay mga buluhaton nimo. Sud ba sa simbahan o unsa diha mga maayo? Kanang mayuha nahog na sa pagkatawhanon.
ug mao na gitandi sa pulong sa Dios nga mao nay kugon, kahoy ug gagami. Dusliti na, di ba sila og dayon. Nasunog dayon. Mao nay resulta. Apan kun mubuhat kag mga Dios no nga buluhaton maayo, na gitandi po na pulong sa Dios nga unsa. Bulawan, pilak, o unsa mga hamiling bato, gold, silver, precious stones. Dusliti na. Masunog ba na? Dili. It will stand. O kanto mo ito'y madawat sa Dios. Maura na'y klaseng good nga madawat sa Dios. Tawhanong good Ludon ang Dios sa atong mga tawhanong mayo. So mo na nga sa tanang atong buluhaton, kinahanglan nga unsa, pinasikat gini sa pulong sa Dios. Nansaw man ako ipasikat ni mo wa man kay pulong sa Dios. Maura na. Sugod kas uno. Wa man kay pulong sa Dios. Kaya ngano wa man kay pulong sa Dios? Wa man kay gana lagi. Di magaganahan sa pulong sa Dios. Ang Dios naghangyo lang, nangayo lang siya. Bisag sa kauras, sa kadlaw. Ang uban nga naman yung taas na usang oras. Mo na nga. Okay, padayon kita. So therefore, nga si Ginoong Jesucristo miyan ni sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Kita lukaton ang atong mga utang sa sala. Utangan, mga utang, di man tagabayad. Unsa man itong ibayad? So sa Ginoong Jesucristo may voluntaryo nga mo bayad. You see? Og natagbaw gyud ang Dios nga amahan sa iyang gibuhat. He was the propitiation for all our sins. Mao na ginganlan og unlimited atonement. So, pag anhin ni Ginoong Kristo din sa kalibutan, nagpagkatao siya, mao nang Juan 1:14. And the Word was made flesh and dwelt among us. He was born of the Virgin Mary through the power of the Holy Spirit. Ug si Ginoong Kristo, he grew up in stature. Ug sa pag-abot niya 30 years, he prayed in the Garden of Gethsemane. Sa kung giingon nimo kaniha, na kana makita nimo sa Marcos 14:36. Father, if it is possible, let this cup pass from me, but not my will, but thine be done. So, atong ipadayon kini sa sunod natong panag-uban. Ayaw si Pianta ang pagpadayon sa pagsubay nini, sa sumpay nini. Daghan pa kayo kitang pangaisgutan. Nga pamason nga ikaw nakakaton o sarang nimo magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service niining adlaw to anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that right where you sit, right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now open. And how do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you are, right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed. Your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions,
volition, free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming these sentences in thought only inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, langit nung Amahan. Niya ng pribilehiyo o ang opportunity of fellowshipping in your word today. Salamat niing tanan nga grasya o Diyos. Dasiga kami sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan, ingon nga imong mga anak. Salamat sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kining tanan mong ipaampo. Kining tanan among iampo diha kanimo Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.